kay tao diri ata. Nama kay tao diri mangutang na yung ko kanang juice unta nama kay tao diri ha. Ayo. Wa masiguro tao siguro kay wa may kanang sa sul. Kuno ni dion di. Wag bitaw gid. Ida. Wa tong gumaghan ka. May tao. Ako utog ingon di. Berita. May ato. Nam ni tao dito to mo kugwa. Ito kog mo tao bagay ako tanang gawaton. Kay mura mag mingaw mo pagtanaw nako diri. Unsi witaw, unsi kawaton. Kaon pa ganita? Nagtuo kog kanang wala tao diha kay mingaw mo gud ba. Nagtuo kay kog mo tao ba kay kawaton mo tanan ako ning kining juice kay naglaway man akong baba niya ni. Pwede ram na nimo kawaton basta na kaibili na bayad. Bungot siya ko. Pwede ra ko na akong kawaton. Basta na ako'y bayad. Nabukoy kawat nga. Pwede bayaran. Utok pa na. Unsi bungot siya ako na ang kanding raman na ibungot. Tubog yung bata. Kayo, siguro na kung hapsan sa bata, siguro tubog man. Tidak ba para na yang papa. Ako gana sa kinay kayo. Sama bata. Sama bata.